Ingat ka, di ka magdagandangan sa ko, ha? Ikaw laugit, kini ko kabot. Ikaw na, nga na siya diha. Ikaw na, kini ko kabot. Pinsay mo laog, ako ikaw. Ha? Ako bitaw. Ikaw, kung naa ka na dere, ikaw na lang mo laog. Dili ka magsika pag tawag sa kuha. Ginagawa ko dere. Saan naman lang. Kung saan naman lang, ha? Ay, ganito kong gaganda.